Oh. Sige. Ako. Teka na nila. Hinihini lang, Jimmy, ha? Nasa magkagikan? Tapos pa, lahat ko ba? Kan pa ba? Nado kay pananghid mo ba? Ano man? Pwede makawalam sa imong motor pa? Kay motor ganun kana man imong Dali, lagi ko na kaya tuwan ka ba? kana imuhang motor gamita. Dali pa ba? Okay. Dura kay pa. Para dali ko mabot. Jesus na ko ilakon. Masangko man pa oh. Masangko. Kana bitaw bitaw ka nga ayaw nag-lord. Imo pong pamubuon. Kadali ra kita pa. Kanila ko siya Ayaw kay na ako ilakwan ron. Bago na natabot pa. Testing ko kinakan pa ba? Dala sunahan ba oh? Ayaw nagkuan na kay bago na. Papa mo ra magdi anak ko eh. Ayaw lagi ba kay kana imo hagi palitan kay kag motor kay para dili na nimo gamiton akong motor. Masangko pa ba oh? Kita na nabalik ng brake ana oh. Sana kana nimo. Tarong ang motor Taas taas. sagot na imo ang motor gud. Mura magkadili na mahal eh. Dili mo kuanan. Papa, kada bitaw pa. Binidyo ko lang ni Papa ba kani ko mamnog motor. Jesus kana imo gamita oh. Papa, pa. Karon na bitaw pa. Kana imuha gamita ba? Karon ra ba? Di ka unahan no, sa adi ka unahan o da. Patas ina ba? Di ba nara koy kwaon dia, balik ko dayon jud. Ana makita kang angkol gaga nimo anak kasab-an na pug kana. Dito masuko. Di pa mo buan nimo Di na. na masuko eh. Wala ko dali pa. Tapi kay mulakaw ko kay Pa. Kinapa ba? birthday ni Lola ni Moron ba mo. Kaon bitay turon. Mangita, awa sa ba? Kana imong motor gamita oh. Kani imo ba? Kani naman pa Papa, sa manundot sila Papa. Nakit ko ba? Kaban kita katong gisakay nimo tong dati. Unsa? Tong nasugatan minimo ba nga puno kay ko. Ha, ing ato na po nimong motor. Dili ba? Pasak. Waon ako dito, dalo na ko diri para si mo. Tagan kay chicks sa. Katong ni pasakay nimo sa kuha. Lain mo kana kun dalo di na mo sakay sa ato kani di mo sakay to ani. Oh, hala, kung mao. Mo kani. Pero balik tayon ba kay na ako ilakwan. Balik ko dai. Na ako ilakwan. Pamutan ako diri kay dadong ko to isa ka babae. Birthday ni Lola nimo. Mo kani. Mangita kung kuan ba na ako ipaliton. Balik tayo na. Ikaw ganahan mo dala ng motor kay mubo kayo. Ilig sakay pa lang nako bukuan na. Balik ko diri. I shall return. Ha? Balik ko dai. Balik tayo ha. Ha? Oh. Balik tayo. Asa naman to si Jamie, oy? Di man dugaya, oy. Kato na po itong isa ka motor yan dalaon unya. Itong kuan, itong itom. Lain kito kay mubo ka ayod. Suko masakay. Kato yan dalaon. Bahala siya diraab. Pati kitong motora to. Asa naman na-chat ba? Wala ko nagdalag cellphone day kay gipabili ni mama kay ano siya pag mulaag daw ko ibilin daw nako kay nado siya gamitan. Unsa man daron diri magtanga? Pabuto na to. Titin dugaya, oy. Asa mo ko, oy? Chat ni mo ni ka mo kuan tarong. Maato lagi turon day. Pero pag katong motor yan, bati yung motor, di ka mo na kaya. Mga baklas ta, bahala si dira eh. Nga, social po ka ng bayhana ni. Bahala si dira eh, kabati ato yung motor. Luwad kaya to day niya, pag musakay tang duha, sangko na to. O, makabaklas na punta. Kung may nang diyan mo musakay kaya para... Pilian lang yung kay ka. Bahala na day. Ay, sige, dagang isura day kay... Kuan, dapat day hatag si Jimmy sa imuha karon. Unsa man? Ay, basta secret. Bakita na ni mo niya, inig. Ato na to sa ilaha. Magagod ba ko ng Jimmy day kay gina. Sungsug ko na yung papa day. Ay na, sige, kuan ko ana huna-huna ah. Kuan ang iniguan ba, sabay-sabayi lang ba kay kurtahan ba na sila day. Ay sige, kuan dira ah. Kininit kay na sila Inyo kung ipaunday yung sarili mo. Dili, manggod sabay-sabayi lang ba. Ay sige, dagang Ay, istorya pinati ba. ko, Kuto na to si Jimmy ron. Inyo man kung ipangkual tong papa niya. Dili lagi. Dili. Paabot na Ikaw to si katawi Jimmy. day ba kay... Wala ka diya, ikaw gina to. Wala. Amura man igoy salig na kung barkada sa koy. Ay lagi sige kuan lagi. Saligi lagi ay lagi Kay mga- pagkuan o lagi. ay, naku, yung Kami lagi sumusuga to, o ha? lagi o. Di lagi ka na musumugon. Asa naman si Jimmy? Ambot lang gani asa na to. Pati lugay gyud ni tahanan ni oy, mura jud gwapo. Tara. Pasensya ka ni nadugay ko gamay kay. Wala po kang papa ba? Hindi tayo gigawin mo tayo gidala ron Jim. Wala ragot yan. Sa kapit ba? Nang kuan di ko na pasakay duha ra gid isa. Diri, Kami kayo yung isa jud. Ay diri ra ka day. Ang Diri, diri na po day. Diri na po day. Kay basi gubaan center board ka. Di ba siya man ang diha? Oh, yan na kay. Gamay. Ikaw saan man eh? Sige. Binabae ka eh. Manlaki ka day? Oh. Sige. Oh. Teka na nila. Hinihini lang Jimmy ha? Agot ito aning white brake ng motora ba? Diingnang pagdali kay natay lakwan ang motor gidala-dala og asa ni adto. Lagot ng ako.
sa imong gitrabahoan akong motor? Ha? Anak ko nimo na ako ilakwan. Ha? Anak ko nimo na ako ilakwan. Unsa nimo gitrabaho? Imong gimalmal anang Wala ba? asa man mo gikan? Nagkuha ko ni imong pampao. Pero yung jamming ni Papa, Bi, para maulian, Bi. Nauga sa ita. Kami nga, ikaw na bahala niya. Ay, iya, kanang... ako lang bahala na yung motor ya, ako lang yung wasingan, tapos kasuninahan lang po na mo. Ako lang bahala na yung motor ya, amo lang yung wasingan niya, tapos amo lang kasuninahan, ay kabala ka na. Daw Wala gid mo bebe, na bebe. Magbaklay na namin yung Cindy. Pasakyan na siya. Si pasakya. Kani ba? Si Grace, pasakyan na lang. Magbaklay na lang yung Cindy. Motor na ko eh. Mo nung kuan. Isa mo sakay dai nako. Si Grace. Ha? Si Grace, magbaklay namin Cindy. Ako ya, kay mo ato ko. Mato sa balay ba? Mato sa balay. Ha? Mato na sa balay. Anong mato na pala? Asa mato sa balay? Mo doa gid nimo. Okay na do kay kuno kay tagpo po jamming ana para mo atog balay para sa imuha. Mo ba di ay? Ikaw sure ka mato Ay nagbalay. nagsuko na kay buhat ako na para sa imuha pud. Si dalang nas balay to balay mo atong nagbalay. Ay sa kulig balay ha. Oh, di mo pa mi lakwan. Daw lakwan. Basta ilaw ilaboy. Grasa rin.